Hum na ni nga video kay basin mo ni ang page nga dugay na nimong gipangita. Ka journey, real talk ha. Kapila na ka ni ingon, ganahan ko mag-usab. Ganahan ko mo level up. Pero pareha ra gyapon imong adlaw. Imong adlaw nga murag playlist nga balik-balik ra. Bangon, trabaho, lingkod, mindless scroll, kapoy, tulog, unya balik na sa ugma. Walay klarong direksyon, walay disiplina, walay push kung naka-feel ka ni para ninimo. Na ako diri para moingon sa imo, dili dapat mahuman ang 2025 nga pareho ra gihapon ka. Panahon na sa growth. Ako si Rodji, dili ko perfect. Nakaagi kog kalisod, kakapoy, og daghang doubts. Pero usara akong nakatunan, kung dili nimo i-push imong kaugalingon, walay lain mo push para nimo. Kay ka-journey, diri sa Rodji's Journey, real talk ni, disiplina, mindset og action. Follow this page kung ganahan ka growth, dili drama. Push, push, push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Ka-journey, kung nakarelate ka ani, i-share ni nga video para makaabot sa uban nga nanginahanglan ani nga message. Og isip pasalamat, maghatag ko og 3,000 pesos pinaskuhan sa usa ka lucky ka-journey nga ni follow og ni share ani. Dili ni about sa kwarta, about ni sa pag-spread sa growth. Ka-journey, trabaho, trabaho, trabaho ta. Kay bawal ta madriya. Ug ayaw kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Kita kits, ka-journey.